doon na final nga coordination meeting tali sa magyapon nga mga tao no para ma-finalize tong pag-uyon nila sa alas 6 paingon sa alas 10 nga pag-abre sa mga samang no sa both private and public no. No overnight Bombo Junel no kay niuyon man sad atong mga private nga owners sa og management sa mga private cemeteries no. Moto nga nauyunan nila. And then ang mga basic dayon nga mga gabayan no, una gyud kanang pagdala sa mga mahait nga hinagiban, mga makahubog nga electron, kusog nga mga sound system ug kani dayong mga illegal nga pasugal no, like braha nga pagabuhaton diya sa mga samang. Unya sa ato pong City Memorial Park Bombo Junel, dunay kay dili manggod na mapasudlan sa tanan vehicles no sa diya sugod ka na bitang na bake shop nga magsanga ka paingon sa may kamamanan area og sa no. Dunay free ride no nga orela naka-station din na sa may kanto kanang naay bake shop no, di ko sure sa pangalan na nga pasulod dito dayon sa commercial area dito ang drop off point o pick up point sa mosulod og gawas sa Bolonsiri no. Naalay mga marked vehicles nga allowed makasulod like sa ambulance, police no, mga service sa barangay nga maghatod og mga logistics no sa sulod no. Mura na ang gialaw kay kabalo man ta nga unsa ka huot pud na ang dalan nila sa may pasulod sa City Memorial Park no. Nya andam na sad no ang kadagkuan nato sa City Memorial Park na ay mga gabayan dito ug asa ang mga dagkutanan nga areas no kay dili to pwede gihapon tong naay kanang common bitaw nga dagkutanan no. Dili na tong katong individual kay na-observe nato di aging mga kuan kalag-kalag naka-cause jud siya og una basura, kahugaw sa kaning pintal no nga damage town kay nga sunog no kay naagyoy uban Bombo Junel nga isandig ang mga kandila sa kanang dool bitaw sa yang lapida. So aside ana mahugaw ang maong pintura plus makakos pod og sunog kay flammable ba ang pintal sod no muna nga gilikayan pod sa management sa City Memorial Park nga dili na kana maotro. So naanay gabayan compared last year nga medyo gubot to sa una kay namanggoy ongoing nga construction sa dalan no. Nakabantay ta last year nga labi na tong mga mamaligya ay nga wala na plastar, so moto nga gipangitaan gipamaagi nga mahimong hanay no ang mga mamaligya ay pod kay tagaan pod natong konsiderasyon kay talag sa rabya pod ni once a year rabya pod ning kalag-kalag niya makapamaligya kandila, snacks og mga kaning mga kandila bulak no. Ato pong hangyo no sa mga modalikyat sa tanan sementeryo dili lang sa atong City Memorial Park nga labi na nga naatay problema kanunay sa kaning pag-increase sa basura kaning bitang mga PET bottles no. Mugid na ang sagad sa pinakadaghan nga makolek nga basura sa mga PET bottles no. Like sa soft drinks, Tetra Pak nga juices, mineral water. So ug mahimo bumudyan magdala ta og kadang tumblers na to no, mga canister ba sa tubig nga dili na makakos og dugang basura kay isa gina no halos og kada tawo pila ka hundreds of thousand ang mobisita unya ipamilin po ng botilya magpalit grabe na po na nga basura ang ma-produce Bombo Junel. So tabangan tani no atong i-encourage ang tanang katawhan nga magdala sa mga canister nila no, mga tumblers, water tumblers aron pod nga makalesen pod sa problema sa basura kay kinahanglan bisan pa man nga gaulan-ulan no narabay nga kaning weather forecast nga mag-ulan sa hapon. So pero sa adlawanan kinahanglan butag hydrated kay grabe pod ka init sa panahon sa adlaw no. Muna nga hangyo gyapon sa atong mayor no ang kanunay nga kooperasyon sa tanan mga gabayan sa mga muadto sa atong mga menteryo og mga private og public no. Parehas ang atong guidelines, wala tay gikuan gawas lang sa CMP kay naay mga like sa kita may magbuot sa traffic din ha no sa ilahang scheme no. Pero sa other kanang mga cemeteries sa mga private na sila kaugalingon sad nga mga gabayan sa sulod no. Pero sa gawas
naa atong mga RTAs, no, kapulisan aron pod nga masiguro ang kahapsay sa dagan sa traffic labi na sa mga areas like Mulwa, no, uptown. So muna gina ang sagad nga gakabukog ang dagan sa traffic, especially og dili ma-manage pag insakto labi na nga dunay mga badlongon nga drivers nga dili motuman sa mga ruta nga giangay nga gisitar sa mao nga coordination meeting.